Sa tumong nga palapdan ang kahibalo sa mga miyembro sa People's Organization kon PO sa Dabnor kaagapay, 5 ka mga POs gikan sa Tagum City ang gibansay sa aspetong teknikal kabahin sa poultry production sa PDRRMO Conference Room, Capitol Compound, Mankilam, Tagum City, Setyembre 5, 2023. Gipaambit ni Dennis F. Galaza Jr., Agriculturist 2, nga na destino sa Provincial Veterinary Office ang tamang pamaagi sa pagpamuhi sa free-range chicken. Gipaila niya ang nagkadaiyang klase sa manok nga gigamit sa free-range sama sa Rhode Island Red, Black Australorp, Barred Plymouth Rock, Hubbard, Jersey Giant, Light Sussex ug Shamo. Gipasabot sab niya ang kaimportante sa maayong pagdumala sa manukan, hustong patubig, insaktong supply sa kuryente, maagian nga kalsada, dili saba nga lugar ug dili sab haunon. Dugang niya nga importante sab ang pag-implementar sa biosecurity sama sa foot bath, wheel bath o bird proofing aron makalikay ang mga binuhing manok sa pagsulod sa mga nagkadaiyang klase sa mikrobyo. Mihatag sa iyang sulundong binuhatan sa poultry farm si retired General Robin S. Basiao, Philippine Army, sama sa tamang pakaon sa mga manok, alternatibong pakaon o pagdetermina sa saktong pakaon hangtod nga mabaligya na kini og unsaon nga dili malugi ang mga POs. Gipasalamatan ni kaagapay focal person Alphabet Gulanes ang Pagro OIC Assistant PG Head si Governor Cuyego Tubahib gumikan sa padayong pagpakusog sa programang Dabnor kaagapay nga nakatabang na sa bagang duot sa katawhan. Gipasalamatan sab niya ang mga POs gumikan sa ilang suporta og kakugi nga mapalambo ang ilang kahibalo og ang ilang pagdumala sa manukan. Human sa maong kalihukan, gihatagan og binutilyang Oriental Herbal Nutrient ug fermented fruit juice ang mga miyembro sa POs aron magamit isip organikong tambal ug bitamina alang sa ilang mga binuhing manok. Para sa bayan, kini si Allen Junjurak, 1 Dabnor News.